Grabe na gyud kayo ang atong panahon karon mga ka-idol, kay nigara na kayo kini mga scammers karon, nakadaghan na kayo sila no. Naana mga ka-idol, magbantay jud ta sa tanang panahon mga ka-idol, kay naana gyud ni sila nagkadaghan. Oh, mga taong walay kaluoy, walay mga kasing-kasing, mga hinampak kay dagko. Dawat og limpyo mga ka-idol ba? Oh, dili magtrabaho og patas, dawat og limpyo. Wala pud uri sila pangirugi no nga ang ilang gipakaon silang pamilya, kinawat nila. Ako usag gyud ko sa nabiktima. Last December pa kami aging tuig, di ako'y gipost nga nagpatabang nato kay nangigtabang no akong silingan. So gisakyan sa scammers mga ka-idol. Ako kumpiyansa kay ko kay kinilaging wa pa ta ka try mga ka-idol, kumpiyansa kay ko. Nya diha nanawag na ako, nagpaila siya si Pugong Biyahero. Oh. Nagtupog ko nga siya gyud si Pugong Biyahero. So kay usama di siya kay scammers mga ka-idol. Kadugay namong istorya, muhatag kuno siya og 50,000. Nya ingon pa siya nga nagchat tanay kuno sila ni Boy Tapang og Bitmaster, muhatag sad sila og tag 60,000. So ako mga ka-idol nalipay ko, o kadako na ba ani nga tabang di ay. Unya ang GCash mga ka-idol nag-send na ako og OTP, so ako ag yung nahatag sa scammer mga ka-idol. Ang mauto, ang kwarta nako sa GCash mga ka-idol is 6,000 pesos na hurot niya mga ka-idol. O iyang gilink ang akong GCash dito sa Lazada mga ka-idol. Mga maro kay ni sila mga ka-idol, kay manggamit bitaw og mga sikat nga mga vloggers, ilang gamiton ang pangan para makapang scam bitaw. Unya kagapong adlaw mga ka-idol nagpost naman po ko dire kay adunay nagpatabang na ako mga ka-idol nga akong igagaw. Kung inyo makita no nga nangaitag-tabang, naghilak in taon, kay nangagtabang in taon sa akong mga followers, kay lagi daghan kayong mga galastuhan. Nya na po ni mga scammers mga ka-idol nagpahipi ra pod. Oh, gabantay lang bitaw nga mapos akong GCash para tawag dayon. Oh, kagabi mga ka-idol dihay nanawag nako nga usa kay scammers akong gikasab-an. Plus ganiha pang buntag mga ka-idol, mga around 10 AM diyan na say nanawag nako nga scammers nakasab-an mga ka-idol. So atong paminawon mga ka-idol ang tawag. Nawag na mga ka-idol. Hello? Hello? Oh, hello? Sino po? Sino to? Ikaw mo nanawag. Kinsan eh? Si Pugong Biyahero ni Sir. Oh, unsay toyo? Kato maning konsel no, kato nangay tabang? Yes, ako. Ay, ikaw? Oh, Kung sa ganito ni mong pasyente, ako ang igagaw. yung mga igagaw. Oh, Okay. oh. Karon ang buhaton nato, nakoy tabang karon 20,000. Asa na ko ni siya i-transfer? I-transfer sa akong GCash. Na kay GCash. Ikaw na lay bahala na dito, maghatag. Ako na bahala. Sige. Unsa man ang imuhang kuan? Unsa man ang imuhang GCash number? Kani mong gitawagan mauna. Ay, kini akong gitawagan mo ni mong GCash number. Unsa pangalan ani? NOLP. Ha? NOLP. NO LP. NOLP? Kompleto sir, kay gusto magkamali ko. Okay ra na, basta kay sakto man ang number ana, basta kay ang NOLP. Ano sa may mga birthday og tuig? Dili na kinahanglan. Basta kay Bullshit ka. ay ikaw may buisit kay scammers kan dako, scammers kan dako. Scammer ka, mamatay pa unta ka, mamatay ka, mabdugta ka, nabuhi ka sa kuan ha, pang scam sa mga tao, gabaan pa unta ka, mamatay ka karon, ilubong ka ugma. Mo ni angay nimo scammer kan dako. Mirise, mo ni angay nimo. So mao to mga idol no, ako yung nakasab-an, mao to angay niya mga idol, mirise niyang dako. Deserve gyud nga ako ato siyang kasab-an. Oh, scammers man to, nagpaila siya nga si Pugong Biyahero. Oh, nangay pa sa ako ang birth date. Suko siya mga idol kay wa man kumuhatag, iya kung gian na visit adidto. Ako asad siyang gikasab-an. Tiwas. Oh, di bitaw maluoy mga idol. Naghilak pa taon ako ang igagaw ug ang anak sa akong igagaw naghilak ng taon kay nangay og tabang diha sa akong mga followers. May adlaw kaninyong tanan sa mga followers ni Kuya Noel. Kaniya po sa iyang atubangan karon aron sa pagpangayo
tabang unta para sa akong mama. Eh, kung pait kayo nag-uul po sa akong mama kay wala mi nag-expect nga sa panahon karon lisod panta kaayo yan iabot sa panahon nga na di ay siya si kidney sa iyang kidney disease. Chronic kidney disease dugay na di ay ni siya nga kuan abot na siya stage 5 sa pagkakaroon pero karon ni adto mi sa syudad nagpa-check up mi og dali-dali kay diri gud sa kuan sa Mualbual nakapalaboratory mi sa akong mama nya ningon ang doktor nga ikuan na gyud siya og espesyalista nga kanang nepro kay para makita gyud ang unsay resulta sa iyang kidney unsay makita niya karon nagpa-ultrasound mi sa iyang kidney mo to nakita na siya sa iyang kidney niya ang iyang kidney po is na damage na po iyang kidney so niabot og stage 5 ni resulta og si kidney nya karon lisod pait kayo kay wa na trabaho si mama atong una karon gipaundang na namo nya tabangan lang ni namo sa akong igsuon nga nagtrabaho po sa syudad ako nagatiman ko ni mama dire ni ako ra may naduol niya dire nya atong mga mangud nang eskwela pa po nya karon manuktok ko sa inyong kasing-kasing kinsa tong mga mamulong malumong kasing-kasing nga motabang sa akong mama hinaot ko kay grabe dako yung gasto sa para sa mga tambal nga giresita sa doktor og sa mga laboratory niya ug kuan pa po ni iya i-check pa ni iyang kanang iyang kidney ug balik nya kaning iyang kuan kaning iyang implant naguol pud mi kay maoy pinaka grabe nga lisod ko anong ko ang iyang kuan implant is nagkantidad og 15,000 so need siya ikuan i-undergo og dialysis so kami nga mga anak dili unta gid mo sugot i-dialysis kay dili lalim grabe ang search mi sa internet grabe kapait lifetime naman di ini ang dialysis so nag-uul ko sa una mo di na ko kaya maguna-una ka mama i-dialysis siya may kalitra dyan ni dili makaya sa kagigisdugan paminawon isip usa ka anak wala ko magdako may ano si mama gusto pa na mabuhay ang mga inahan so sa mga tao diha nagpakuha na lang yun ko sa ako ang nabong kaya wa magulain kaduulan so nagpatabang ko sa ig-agaw sa akong mama nga isip usa ka dakong vlogger karon diri sa probinsya sa Cebu nga karon magpatabang gid ko jud ko lain ka paingnan kay wala jud may makita nga kuan kasulbaran Umao ta mga idol, grabe kaluoy no, naghilak ing taon. Oh, naghilak taon na kay nangayo og tabang. Unya ikaw, kamong mga scammers, imbis kay mo tabang hinuon og duot ng inyuha diha. Oh, mga hinampa kay mong dagko. Kanus apa mo panggabaan diha. Kamo nakadaghan na mo kaayo karong mga panahona. Kanus apa mo panggabaan diha. Oh, nabuhi inyong pamilya gumikan sa kwarta sa inyong kinawat. Wa mo'y kaluoy. Naghilak in taon na. My God. Nga inyo pang tiwasan. Nga sa last part sa akong video mga idol, sa last part nga portion dito, ako pa yung giingon nga nanawagan pa gani ko sa mga scammers nga dili nila sakyan ang ako ang gipost kay talabangon in taon. So mahinaw ko sa mga scammers diyan nga dili na to sakyan kay talabangon ni nga dili kay biski mutabang hinom og duot. So mao ra ni akong hangyo diha ninyo no. Oh, unsay gibuhat? Gisakyan gyud mga idol, maunang makaingon gyud ta nga wa gyud kaluoy ni sila way kasing-kasing o mga walay batasan. Nangayog tabang ang usa ka tawo, tabang hinuog duot. So panawagan usab nato no sa taga NTC. O unsa man ni naman mo'y capacity ani nga musulbad ani nga problema. Murag tan-aw na ko wala may nasulbad ani nga problema. Wa may na-trace lagi. O namang tatay balaod ani nga SIM registration law. Nya unsaon man ni nagkadaghan man gini mga scammers karon. Nya wa may lagi na sakpan ani nila, wa may na trace. Daghan naman hinon ang nabiktima. O unsa di gamit ani ato ang SIM registration law. Gi-register man ni ato ang mga tagsa-tagsa ka mga SIM card. Na-register na ato ang atong number. Nya kompleto pa na ato ang pangalan, kompleto address asa ka puyo. Nya dili din na matrace wa di capacity ang NTC ana nga para mo trace up sa mga scammers nga naa man ang number nila gigamit man na nila og tawag. Nya naman nilang number nya dili na matrace di ay. Mo ni ato ang dakong pangutana mga kaidol ba.